Buntag sa tanan, nangapit ako. Wait lang. Nakapis ako. Wait lang. Sa kahigop lang. Alright. So, decimals are numbers with a dot. Sumdi ng dot, oy. Tudlok. Saya patuldok. Ayan na ba? Ay, wait lang. Yan na. Muna siya dot. So, kanang nga dot, gitawag na siya o decimal point. It separates whole number from parts of a number. So, kaning dot, usually, ato na siyang gamiton sa decimals when dealing with money, kwarta, measurements, mga suko, diba? 3.5 cm, mga yan na. Or oras. So, it's important to know how to add them correctly. Dapat kabalo taon sa pag-add ani kay usually mo ni siya nga topic nga ang mga estudyante kana bitong maglibog sila unsa ang pag-add, which in fact sayo na jud siya kaayo. Okay, example sa numbers nga decimal is 3.5, sa pa man 1.2, 0.5, 2.6, kana sila gitawag na sila tanang decimal numbers. Okay. So, unsaon man di ay pag-add o mga decimal numbers. Sige, example. Atong subayan ng 2.5 plus 1.3. Unsa may answer, ana? So, step 1. Para maka-add ka sa number nga sayon ra, imo siyang i-line up. Line up decimal points. This is very important, class. Imo gid siyang i-line up. Ilinya nimo and then add as usual from left to right or right to left. Right. So, imo nimo na siyang 2.5. Imo siyang utulog suwat. Plus 1.3. Ana. Na yung mga estudyante yung mag-add sila kaning left to right. Pero ako na andan is right to left. Okay? Sa'yo na siya para na. Kumbot yun sana nilang left to right. Basta ako na andan right to left. Nga ni. So, kanang kaning decimal point. Di mo na siya itungod, ha? Dili mo siya pwede. Samok ba aning manggawas nga solve. Eh. Di naman siya pwede nga anaw nagsulat. Namugyuban mga estudyante magsulat ni ani. Dili na ing ana pagkasulat wrong. Dapat ingon ani siya pagkasulat. Okay, para sa yun na sa imo nga pag-add. So 5 times 5 plus 3 is 8. So butan mo na 8. Piyon ra nimo tuldok kana. Oh, kana decimal point. Imo ra gini siyang ilinya. Bantay ka o nakalinya gid siya. Linya gid siya. Ana gid siya, straight gid siya. O niya 2 plus 1 is 3. So, ang answer is 3.8. Iyan ka sa yun. Check. Always align the decimal point. So, akong tip sa inyo, ayaw jud i-ignore ang decimal point sa addition of decimals. Line it up just like how you align digits in whole number addition. Ing-ana ra jud. Okay. And let's have another example. 4.2 plus 3.5. Diba? Kung nga na pagkasulat sa inyong teacher, putron yung sulat para mas dali. So, yung ilinya, pabarog yung sulat. 4.2 plus 3.5 equals 2 plus 7. 2 plus 5 is 7. Toldok. 4 plus 3, 7. What's the answer? 7.7. Diba sa yun ra? Yeah, sakto yung tubag. Sakto yung tubag diha. Did you get it right? English. Okay, let's have another example. 6.75. 5 na siya, ha? Kaya yung busis tutuhon ba? 6.75 plus 1.25. Kana. Teacher, daga na ko yung decimal numbers. Sayon ra na. Saan man na. Atuan na siya yung isulat balik pa tagas. Kaya kay
pahigda man ko sa Bisaya, papahigda may mga bata. Teacher, pahigda man na. O, sige, ato ipatag-as. Para may reklamo. 6.75 plus 1.25 equals 5 and 5, 10. Nanapod ning solve. 5 and 5, 10. So, 0. So, maning 1? Carry 1. Na, ay mo kalimot sa ni pag-plus ha. 7 plus 2, 9 plus 1, 10 na pod. Patang ka 0, patang ka 1. Same lang. Kung piyon naging pa ng tuldok na mo. Add lang ka all the way. Kaya mo na-learn saan pag-add ka ng whole numbers. Parihara po dere. So, 6 plus 1, 7. Plus ka nag-carry na to, 8. So, ang answer kay 8.00 or 8. Parehas na sila. So, ano man, para tag-answer or dili? Check. Alright. Na ako ihatag nga kaning challenge para sa inyo. Okay? Unsa may answer aning 3.45 plus 2.6. Okay? Comment your answer below and tell me how you solve it. I-comment mo answer. Yaing na ko yun sa nimo siya pag solve. Okay, ipahanta ka ba? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, class, great job today. Math Wizards with great job, class. So you've just learned how to add decimals like a pro. Dali kayo, no? Professional kayo nga pagka solve. So if you enjoyed this lesson, don't forget to like, subscribe, and click the bell